Okay, magluto ta. Ano to, baki? Baki. Baki. Baki, alpakuka. Kahoy! Kahoy, isa! Hoy! Nahinay ka mabungi atong kuan. Bungi. Nahinay lang. Bungi ani. Oh. Dahil sunod, haling. Yan na. Wala pa. Basta sa nato ning haling. Haling. Haling na, haling. Isa, haling. Dre. Oh. Oy, usama ning haling na to. Pinubre na tao na to ha. Pinubre, unas. Unas lang. Pinubre na to ha. Pusporo! Later. Oh! Oy, tura. Wala, nalampas na. Mida ni ato ang mga helper ting mag-isuga gyud. Hindi. Diyan to, diyan. Hindi. Dong. Ah, pertig yung ugaha gyud sa unas. Sugi kim siga. Ano? Oy, Nasunog ka? Ma, dali diri ma. Sige na. Tagbos. Tang na dia. Dito. Dito lang Ito tulog. nami. Kahoy, Pel. Saan ka madahon ang kahoy ha? Kay para musiga dayon. Kahoy. Tangay ko gadong. Tangay ko ga. Wala. Sige na. Alam ni, ito pagtakang strahe na ron. Ari ato na idudoo otro na matakang lagi na. Karahay ate. Umur kay pusukangan. Hindi man na ihatag ra ka. Nah, Ito sa tagutan ni kay din si Jani. wala. Hindi na. Ato sa padukoton ang kahoy, ato sa padukoton. Mabay sapang. Padukoton sa lato. Pay dong. Uy, napalong man. Isay, pay, ka na pala. Pay, na. Itag pay. Si pay na to ni. Dahil basa si Pay ako nang gistap. Sige na. Ma, ikaw ba hindi mo? Basak ni unas eh. Oh, wait, klaro ni hapon sa mahuman ani. Pay. Okay, sige na. Hindi ko sa pagbalhin. Videohin sila, mag-videohin. Dah. Uy, oo. Kasap Dara, kita. baka na. Wala na yung video ko. Kuhanin kahoy basa-basa. Ayun na. Kalaha. Isa. Good. Delikado may ikutan eh. Ito mabudani eh. Mo na kalahas bukid nga murag pila na katuwing ni nga wine west bukas. Pinugay na gini kalahaan ni way hugas-hugas oh. Oh, lutaw ang karahay, wala lubaw ang kahoy. Naminit pang mumho. Ah, sige na. Meron painiton pa. Ang karaha. Okay. Wa man lagi musiga lagi. Sige na. Lutaw mong kanan, lutaw mong kalaha sa kahoy. Sige saso. Kahoy. Bye-bye na. Bye-bye. Wa man musiga ni. Sige na, sige na. Inibol. Mantika ba na? Oh, itsa. Oh. Kana. Kay murag. Murot na. Ayaw. Gamay man tong bakit. May lang. Buhay man na ron. Ito lagi ni ron. Di man eh. Di ni magayabog eh. Gagi dulu. Taklo. Kaya natin yung mayo. Batay na dong, kaso kayo dong. Bye-bye na. Suwa pa sa kahoy eh. Kabalo, kita mo naglang gahapon. Ya. Aso na. Surah. Di ni may Sige na. Sige na.
Ang lamas. Wala pa. Wala pa Unita sa. dai. Unita sa. Dong. Ang lamas lagi. Day, ang luwag, day, ang luwag. Ang luwag. Oh, wala. Pwede na. Hindi na makats. Hindi na isuga sa mga hipper. Nice ni. Tubig. Ugaw gamay. Eh. Murag ni bula-bula ng tika kamay oh. O kayon. O kayon. kayo. May kaya pagman. Ay, itang labas. Wa may siga na. Sige. Sige na. Dili na po dong. Pwede pa dong to. Ubo sa kayo ang kuan. Pwede dong. Murag init na dong. Wala. Kayo. Right. Diyan, simula pala karay. Ang labats. Lamas. Lamas. Ayo. Tulol. Ano ikaw may nilunod? Tulol. Ayun. Eh, tulol ang lamas. Eh, Ano ikaw may nilunod to? Palpak kaya. Ang pak na ito ko ani. kinatumbay. Tumbay. Teka, suha. Pao ka din eh. Kung na naglunod ang kwan. Ay, sige. Sana gano'n naglunod. Luya. Ibutan na tanan. Ah. Ang atong putahe. Ang baki. Ano pa kukak? Ang alpakukak. Asa man ang baki? Niambak na. Eh, langoy. Balik sa kanal. Niambak ang baki. Lunod ang baki. Eh. Okay, nagsisip-isip oh. Bay, sige na. Gawas luwag pa ito eh. Uling. Ayun eh. Ato sa ning lakwaan. Ay, kuhaan siguro. Padugaon. Nga, baso na ito. Uman, ang taklob di ay. Asa naman taklob? Oh, ito, uli silang balay. Hilak. Uy, Hilak ato. Gunit ate anak ko. Gunit ate anak. Grabe kaso. Ay! Oh, isa. Planos. Abi niya, planon ba plano? Ubang ka na to ha? Ba't yung ugawa sa akong gamot yun? Punong uling. Uy, mita uy. May atras ka ba kay. Sunog ka itong bulibag eh. Ato sa nalakuan tayo. Stress na ka diyo. Ngis ako hard. Ngis ako kay puan pa man. Oh, karon. Oh, kayo na to. Kay murag na pagod na. Uy, minit Ay, na. nita. Tuyo. Asa. Kaya to tuyo kay tinunuan man eh. Ha? Pinunuan eh. Di man adobo. Adobo na ni. Ang tulo asa na? Bubo. Ibo mo. Saplik. Right. Wala pirmero. Buka sa tulo. Wala na sa baso. Ato sa ni pabukala na. Kaya kayo Baso. bason ba? Na, duot na Aton dong. takluban. Para usok. Kunya na po kaway. Magtabi sa mi. taman para lupad ang kaha. Musunod na. Kuan. Sana po kining kunya na po tong tununuan. So, Okay. Ato lang kayo kay murag hubas na. Okay, kainit. Oy, basta yun. Atsal! dunol, yung isa, may bukag na. Wala na, palpak. Wala na undak. Bundak. Ayun dali. Oy, tuno nga pure, asa na tao? Bukag. Iya mo.
Ewa na, basta yun. Ada di pagyaborit siya. Ano si Tuno nga? Pure. Apil sa lanan. Ayaw. Tingnan lang naging kurma oh. Ah. Tangan siguro. Sindaan. Oh, lahidaan. Sarap timplahan na rin. Oh. Asin! Oh, ay labay. Ay, Ay, dili sila doon na. Okay, nita. Bubo dong. Ayaw. Parating. Lagi, kurang. Talang. Una pa maluto ani ba? Kani. Sin! Up. Tinang inita. Magic sarap. Siguro po. Bigote. Gamay. Magic sarap bro. Wala. Sige gamay. Gamay. Nya sa ni silin gihiwa dire. Apila diri. Okay. Isa lang tanglad ni. Tangad din no. Oh, isa na tangan. Isa. Tangad pa day. Oh, isa. Oh. Oh. Rapets. Ame na kayo. Tinunuan na jud. Ate tangan na iwit na naglunod dai. Dapat dinner din. Lagi pukan ta. Takluban. Inunod na to sini. Pabuton nga mo bukal. Ayo sa. Mahalang magsamot. Mayo. Inan lang yan, inan lang. Halang ba? Halang bakit? Dati sa tabi sa ka. Next. O karon na to nang iyon at kalami ana kayo. Sunod. Sili. Sili. Hindi na yun. Sili, ibutan ang sili. Patilawa na. Tikilo kita tat jud ang sili walang ini ron masyaro di almoraso ng mga lubot ani ron. Kita ko mulog. Bentir mo gumayan sa silihan nito. Masyaro di almoraso ng lubot ani ron. Sunod. Paminta. Minta rin, minta. Oh. Ra, sana. Ay, kaisugan na yung mga silingan. Ay, nagaraon na. Libre. Urot, yung bat. Inita. Tulo, dual siguro eh. Magsige tag pangatsing ini. Okay. Bye. Bye. Matilawa na. Oh, ilawi daw. Dita. Ito ang siling dahon. Ayan. Right. Kina. Okay. Dahon na yun. Okay, kani daon. Ito. Sunod yung sili. Dahon. Ay, di sibuyas dahon dito rin. Dahon sili, asan man to? Inita. Ilono dong. Kurang. Kena sili, ito di kana. Wala, pili ka bata. Ay, paluto na dyan ba? Dahon na paluto no. Takpuban ka diyot. Abrihan. Takpuban. Ayun lang. Luto. Luto na eh, nagbukal na lang. Isa lang kabukal. Mana? Okay. Kung siya. Sabi. Ay, atis sa kuwan. Kita dito sa kuwan. Okay. Awan na ni, kim lata ang dahon. Sudalan. Kaya mga na ta. Ano to? Pusa. Ayaw ni. Yung Ito na rin ko sa inyo. Inutuwa na itong bakyo. Ron, baki. Resipe ba? Pinita ba? Tingay ka ng Colorful. color. Awa mong lutong bakyo. Oh. Lami kayo. Ngao na mi.